Gipaklaro karon ni Kapitan Rene Villarente nga usa ka honest mistake kun wala gituyo nga sipyat ang nahitabong paggamit ni SK Chairwoman Johanna Katrina Barinian sa hulagway gikan sa SK Katalunan Grande isip kabahin sa iyang accomplishment report. Ato ni Kapitan Villarente sa talomo nga dili intensyon sa SK Chairwoman nga mangangkon sa mga accomplishment nga dili iya apan aduna lamang nahitabo nga miscommunication tali sa staff ug sa opisyal nga niresulta sa maong hitabo nga imbis mao ang sundugon apil kini sa na-produce. Samtang giistoryahan na usab matud pa sa kapitan og sa SK Chairwoman ang maong insidente nga iya sab nga nagitambagan nga angkunon og ingon man atubangon ang resulta sa maong insidente. Ato paminawon ang tipik sa pamahayag ni Barangay Talomog Kapitan Rene Villarente. Doon na siguro na to kay buwan man tugi tuyo ang nahitabo ba. Pero depende na sa mga tao mo judge siguro kung unsaon kay lain naman karon ang kalibutan gud kay na naman sa social media tanan. Depende man gyud lang na sa pag-present nimo sa imong kaugalingon. Samtang isip amahan sa Barangay Talomo nangayo sab og dispensa ang kapitan sa konseho sa Barangay Katalunan Grande sa pagpangulo ni Kapitan Ginmari Duterte. Ingon man sa mga SK officials nga diin maumatod pa ang ilang nahimong sumbanan alang sa mga accomplishments.